Purgatorio. Aduna bagay purgatorio? Ginatudlo bagayod kini sa Biblia? Before kita maghukom, tunan ta kung unsa gayud ang purgatorio ug ang katudloanan sa Biblia mahitungod niani aron dili kita masayop sa atong tubag. Busa karon nga takna, tunan ta ang mga butang nga dapat tang mahibaluan mahitungod sa purgatorio. Mga butang nga angay mong mahibaluan mahitungod sa purgatorio. Matod pa ni ani nga site, ang purgatorio is the final purification of our souls from our sins. Kini nga pagtulunan nagtudlo nga ang tanan nga namatay diha sa grasya sa Dios nga dili pa hingpit ang kaputli sa pagkatinuod siguro na sila sa ilang walay katapusan nga kaluwasan. Luwas na sila. Pero human sila mamatay, muagi sila sa proseso sa pagputli sa ilang mga sala para makabaton sa pagkabalaan nga gikinahanglan sa pagsulod sa himaya sa langit. Para kini sa mga tawo nga dili kaayo daotan para maimpierno ug dili sad siya kaayo maayo para malangit. Murag naa sa tunga-tunga ba? Kini sila ibutang sa purgatorio para hinluan sa ilahang mga sala. Ikaduha, mausad ni ang final purification sa mga pinili nga lahi sa silot sa mga tinunglo didto sa hell. Sa mga gagmay nga sala, naay dako nga sala, naay gamay nga sala, sa mga gagmay nga sala, sa wala pa ang katapusang hukom, adunay purifying fire. Mao kini ang purgatorio. Sa dili pa kita magpadayon, palihog atong humanon paglantaw kini nga video, ayha kita mabuhat og konklusyon kung insakto ba gyud kining purgatorio o dili. Now, ikatulo, kini nga pagtulunan, gibasa kini sa practice sa pag-ampo sa mga nangamatay na aron ang ilahang mga sala mapasaylo o mahinluan pa. Mabasa nato kini nga practice sa ikaduhang Makabis kapitulo 12 bersikulo 38 padulong sa 45. Mao kini ang istorya sa ikaduhang Makabis kapitulo 12 verse 38 ngadto sa verse 45. Nakit-an nila nga ang patayng lawas sa ilahang mga kapwa nga sundalo na ay mga tokens ni Jamnia, Dios. Busa ang gibuhat sa mga tawo sa verse 42, and they turned to prayer, beseeching that the sin which had been committed might be wholly blotted out. Gampo sila nga ang mga sala niya itong mga namatay na kaya nagsimba sila laing Diyos, matangtang mawala ma-erase. Ug si Judas po, gaampo po sa Diyos nga matangtang ang ilang mga sala. Kung basahon niyo ang verse 44, for if he were not expecting that those who had fallen would rise again, it would have been superfluous and foolish to pray for the dead. Si Judas gaampo para sa patay. Busa ikopya kini sa mga tao karon nga magampo usab sila sa mga patay. Og ikaupat, gatudlo pud kini nga maghatag kitag mga salapi in behalf sa mga nangamatay na. Aron ang ilahang mga sala, mga tangtang, mga erase. Ingon pa sa Makabis, si Judas, he also took up a collection man by man to the amount of 2,000 drachmas of silver and sent it to Jerusalem to provide for a sin offering. Then sa verse 45, therefore he made atonement for the dead, pinaagi sa salapi, that they might be delivered from their sin. So, mao kini ang problema. Nakasala sila o ang sala nila mao ang pagsimba sa lain nga Dios. O ang solusyon mao kini, magampo para kanila o maghatag og kwarta para kanila aron ang ilahang mga sala, mga papa, mga erase. Mao kini ang doktrina sa purgatorio. Ikaduha, ang purgatorio wala sa Biblia. Unang-una, wala kini gitudlo ni Kristo Jesus. Sa tanan nga mga pagtudlo ni Jesus, mabasa nimo sa 60 verses ang katudloanan mahitungod sa impyerno. Nahagid ang pulo nga hell, impyerno. Ug sa iyang katudloanan mahitungod sa langit, mahitungod sa gingharian nga umalambot, iya kanang gitudlo diha sa 192 verses. Apan wala gyud niya gitudlo ang purgatorio bisan sa isa ka verse. Kay kung naa pa kana nga lugar o baka proseso, pila ray pagsulti na ay final purification sa atong kalag human ket mamatay ni atong dili pa kaayo maayo o katong dili pa kayo datan o na may final purification didto sa purgatorio unsa bay name ni Kristo Jesus ni ana. Apan wala siya gi name or gi mention nga final purification. Hinuon didto sa cross naingon siya,
it is finished. Sa Griego, tetelestai, nabayran na. Nabayran na ang tanan nga sala, pinaagi sa iyahang dugo. Ikaduha, kini ang katudluanan, gasupak sa katudluanan nga si Kristo Jesus mulimpyo sa tanantang mga sala, gamay man o dako. Matud pa sa unang Juan, Kapitulo 1, versikulo 7, ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak, maghugas sa tanan natong kasalanan. Tanan natong kasalanan. Tanan. Magamay man o madako, tanan. Dili kay ang mga dagko nga sala, hinluan ni Kristo Jesus karong panahon na. Ug ang mga gagmay nga mga sala, hinluan sa kalayo sa purgatorio. Wala kana sa Bible. Ikatulo, kini ang katudluanan ni supak sa tibuok nga katudluanan sa Biblia. O example lang kining doktrina sa purgatorio katudlo nga maghatag tag offering para nga ang sala sa nangamatay na malimpiwan. Unsay ginaingon ni Pedro ngadto kang Simon. Ingon niya, malaglag kaunta uban sa imong salapi tungod sa imong paghunahuna nga mapalit mo ang gasa sa Dios. Gusto man ni Simon nga maangkon ang gasa sa Holy Spirit. Ingon ni Pablo, malaglag kaunta kauban sa imong salapi kay gahuna-huna kang mapalit nimo ang gasa sa Dios pinaagi sa salapi. Apil pud sa kapasayloan sa sala, paghinlo sa atong mga sala, dili mo usab na mapalit sa salapi. Kay ang bayad sa sala, dili salapi. Kabalo mo sa bayad sa sala, kamatayon. Ingon sa Roma 6:23, ang bayad sa sala, kamatayon, dili salapi. Busa bitaw si Kristo Jesus nagpakamatay sa krus, kay nasayod si Kristo Jesus nga ang kamatayon lamang gayud ang makabayad sa atong mga sala. Ug sa dihang siya nakabayad na sa atong mga sala, niingon siya, it is finished. Sa Grego pa, tetelestai, nga kung ibalik nimo sa English, it is paid. Nabayran na nabayran na ang atong mga sala. Pinagi sa kinabuhi, pinagi sa dugo ni Kristo Jesus nga giula dito sa krus, pinagi sa iyang kamatayon. Mao kini. Ayaw pangita og lain nga bayad sa sala. Kay wala na usab ang bayad sa sala. Mao lamang kini, kamatayon. Pero nganong magbayad pa man kita, nga naa na may nagbayad ni ani? Ang atong buhaton, Ginoong Hesus, salamat sa imong bayad. Gituuhan ko ikaw, isip akong Diyos og manluluwas. Dawato na ako ikaw, sulod sa akong kasing-kasing. Salamat, Ginoo. Mabatunan mo dayon ang kaluwasan. Dayon kadtong nangamatay na, ay nalang tuhon-huna humana iyahang chance nga malangit pa siya. Di na to nimo bayrag kwarta, kay matud pa sa pulong sa Ginoo, di mo mapalit ang gasa sa Dios pinaagi sa salapi. Ingon pa sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 18 ngadto sa 19, nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan. Dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi o bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Giluwas kita, gihinluan kita, pinaagi sa dugo ni Kristo Jesus. Dili pinaagi sa salapi, apan pinaagi sa dugo ni Kristo Jesus, walay buling. Gatudlo usab kini nga mahinluan mo ang sala sa namatay na nimo nga lolo o lola o mga angkol dito sa purgatorio pinaagi sa pagampo. Ginoo, hinlui ang sala ni angkol ni auntie dito sa purgatorio. Mga kaigsuonan, wala kana sa Bible. Ang nasa Bible is bali. Ang nasa impyerno may gaampo para sa mga buhi. Matud pa sa Biblia sa Lucas Kapitulo 16, parabol kini sa rich man ug ang Lazarus. Si Lazarus na adto sa sabakan ni Abraham ug ang rich man na adto sa impyerno. Dito sa impyerno misinggit ang taong dato. Basahon ko ang pulong sa Ginoo. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan, kaluy iintawon ako ug ipadala si Lazaro dinhi aron itunlob ang iyang tunlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila. Kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Unsa iyahang hangyo? Tubig gikan sa tudlo na tubig ana sa iyang dila. Init daw kayo. Mao na yung request. Wa siya nag-ampo nga, Ginoo, ipaampo si Lazarus para kanako. Abraham, ampuy ako. Sabi niyo napagid siya ikaduhang request. Ang dato mitubag, kun mao kana nga di na gid pwede si Lazarus moadto sa iyaha.
Amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Kaya doon na ako'y 5 kaigsuong lalaki. Paadtua siya aron kapasidan-an sila, aron dili mahianhi ni ining dapit sa kasakitan. Nangamuyo siya nga si Lazarus ipaadto sa iyang 5 kaigsuon, aron dili sila maimpierno sama niya. Ang gaampo ang patay para sa buhi, dili di ay nga ang mga buhi gaampo para sa mga patay. Sa dili pa kita magpadayon, palihog og like, follow my page, dayon i-share pod ni sa inyohang friends aron makabalo sila nga wala di ay purgatorio. Salamat kaayo dalaygon ang Dios. Sa katapusan, kanus aman di ay ang adlaw sa paghinlo sa atong tanan nga mga sala, gagmay o dagko nga mga sala. Ingon sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan, o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Praise the Lord! Karon ang adlaw sa kaluwasan sa atong mga sala. Karon ang adlaw sa paghinlo sa atong mga sala. Papaano kita ma-cleanse? Papaano kita mamatarong? Papaano kita ma-forgive? Pinaagi sa pagtuo, pinagawas sa pagtuman sa balaod. Pero hinumdumi, ang pagtuo nga tinuod gahinulsol sa iyahang mga sala. Kinasing-kasing gayud nga paghinulsol. Busa ang iyahang pagtuo makahimo kaniyang matarong. Ang Dios moisip kaniyang nga matarong ug walay sala, ug ang iyang mga sala mapasaylo. Gani ingon ang pulong sa Ginoo sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 17, siya midugang sa pag-ingon, ug ang ilang mga sala ug mga kasaypanan dili ko na pagahinomduman. Nganong bayran mo pa man kini nga dili naman kini hinumduman? Og nindot kaayo matud pa sa Hebrehanon 10:14, kay pinaagi sa usa lamang kapaghalad iyang gihingpit alang sa tanang kapanahunan sila nga mga ginapagbalaan. Gihingpit, gihimong perfect sa tanang kapanahunan karon ug sa umalabot. Busa ay kabalaka. Ikaw nga nagtuo sa Ginoo, inig kamatay nimo na may hukom, dili ba? Walay purgatorio, na ay hukom largo. Hebrehanon, ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Largo hukom, langit, imperno, imperno. Ayaw kabalaka. Ikaw nga nagtuo sa Dios, kay human nimo mamatay na ay hukom, ikaw padulong sa langit. Example ani. Very good example. Katubit ang kauban ni Kristo Jesus dito sa krus. Ingon sa kriminal gid siya, dili siya medyo buutan or medyo dautan. No, dautan gid kayo siya, mo na yang history. Pero kabalo mo, largo siya sa langit. Ngano man, mo ni ang giingon, Ginoo, hinumdumi in taon ako, kumuadto ka sa imong gingharian. Ang tubag ni Kristo Jesus, sa pagkatinuod karong adlaw, uban ikaw sa akong paraiso. Langit padulong, paraiso padulong. Wala na nagsulti nga, adto sa purgatorio, kay kawatan ka. Ingon ni Kristo, automatically, karong adlaw, uban ikaw sa akong paraiso. Walay purgatorio. Busa sa pangutana gani ha, naabagay purgatorio? Naabagay sa Biblia? Ang tubag, wala. Palihog sa koglantaw sa description nito sa taas, kay makita nimo di adto ang mga verses nga gigamit para nga lig-unon ang purgatory nga teaching. Gigamit ang verses sa sayop nga paagi, pero ay kabalaka kay ato nang gihubad o gi-explain dito sa taas, dito sa description sa taas ani nga video. So palihog kog basa di adto, kay naay mangutana sa inyo ha about ni ana nga verses na mo ikatubag. So salamat sa pagpaminaw og dalaygon ng Ginoo, hinaot nga namoy nakatunan. Like my page and follow it, and also share this video para po ang uban makahibalo sa kamatuuran. This is the Truth Bible Program. God bless.